mga bata, kumusta? Karon atong balikan ang mga letra nga ato nang nakatunan. Magdungan kita sa paglitok sa tingog niini. A, O, I, U, I. Ug karon ato na pong pagatun-an ang lain pa nga letra. Ang letra nga K. Moingon ka og K. Mao kini ang tingog sa letra nga K. K. Sama sa tingog nga mahimo kung ikaw mabukog sa isdang gagmay. Aron mo gawas ang tunok sa isda, moingon ka og K. Imo kining kusgon sa pag-ingon. Mga butang nga nagsugod sa tingog nga K. Kahon, K. Kuko, K. Kaka, K. Kamote, K. Kabaw. Ug karon atong parisan ang tingog nga K. Ug lain pang mga tingog aron mapurma ang usa ka silaba ug ang silaba ngadto sa pulong. K, A, Ka, K, I, Ki, K, U, Ku, K, O, Ko, Ka, Kaka, Kuta, Kuya, Kuko, Kusi, Suko. Sige, ikaw na pud ang magbasa. Pagbansay-bansay. Ka, ki, ko, ku, ak, ik, ok, uk. Kama, kayo, kaya, kiat, kita, kit, kut, kuto, kuskus. Tik-tok, tok-tok, tik-tik, sak-sak, tik-sik, sok-sok, mak-mak, mik-mik, mok-mok. Sige, ikaw na pud ang magbasa. Sumpayan nato karon og NG ang matag pulong. Kung magtapad ang N ug G, ang tingog niini mao ang Palihog usba? Very good. Ka plus mahimong
kang. Iya plus iyang. Kama plus kamang. Ko plus kong. Imo plus imong. Kita plus kitang. Tangkong, kingkong, tatang, istong, amang, among. Sige, kamo na pod ang magbasa. Pagbasa sa mga pahayag. Amang si tatang istong. Si Mikmik mukaon og tangkong. Kita ko kaayo si Makmak sa suok. Sakit ang akong kuto-kuto. Kaon og kamote niko. Sige, ikaw na pod ang magbasa. Good job! Daghang salamat! Kung gusto ka pang makat-on, palihog sa pag-click sa subscribe button.